Una atong sugdan kini. Nga, unang punto, ang talmid o tinun-an o ang yugo palasanon sa iyahang rabay. Sa panahon ni Kristo, ang matag rabay adunay usa ka yugo o palasanon. Busa tuguti ko sa pagpasabot mahitungod sa yugo nga nagigamit sa pag-uma. Okay? So kini usa ka bugat nga kahoy. Na drawing. Okay. So kini usa ka bugat nga kahoy nga gigamit sa pagsumpay sa mga baka aron magtinabangay sa bugat nga buluhaton. Nakakita naman ta aning picture no katong sa past nga mga lessons ni pastor. So ang yugo nagsumpay sa duha ka baka aron mahimo silang usa, managhiusa sila. So makita nato kay nagsumpay man ang yugo, so nahimo silang usa. Ug tinuod ni ana magdungan sila sa paglihok ug sa pagtrabaho. Sa susamang paagi, ang usa ka rabay sa unang siglo, adunay iyang kaugalingong yugo, palasanon, mando, balaod, diin iyang gihimo ang iyang mga talmidim, iyang mga disciples o mga tinun-an nga mahimong usa. Uban kaniya ug nasumpay ngadto sa iyang mga pagtulun-an. Ang rabbinikong yugo, rabbinic yoke, ang rabbinikong yugo nagpasabot sa pagdawat sa usa ka tinong sumbanan sa pagkinabuhi sa imuhang pagtuo samtang nagpasakop ka niya. So sa dihang ang usa ka talmid, usa ka disciple, mupili sa usa ka piho nga rabay, iyang teacher, iyang gipasalig ang iyang kaugalingon sa pagpasan sa yugo, sa rabay. So kung magpasakop sila sa usa ka rabay nga ilang gipili, dili ang rabay ang namili. Sila ang namili, magpasalig sila, nga mupasan sila sa yugo, sa rabay. Diha sa iyahang kaugalingon nga mga abaga. Kini nga yugo mao ang pagtulun-an. Unsa daw? Kini nga yugo mao ang pagtulun-an ug hukom sa rabay nga wala nga nailhan usab sa Hebreo nga halakha. Ingna daw halakha. O ang paagi sa paglakaw, paagi sa pagkinabuhi, kini ang nagsilbing lagda sa pagkinabuhi. Labaw pa kini sa usa ka pagtulun-an, kining halakha. Labaw pa kini sa usa ka pagtulun-an, kini usa ka paagi sa pagkinabuhi. Ang katuyuan niini nga mga yugo gihimo o gituyo aron magsilbing kural. Sabot man tag kural no? Fence, kural, libot sa balaod, tura. Aron mapugngan ang dali o dili tinuyo nga paglapas. Sa dihang dawaton sa usa ka talmid, ang yugo sa usa ka rabay, gidawat usab niya ang interpretasyon o paghubad sa rabay sa kasulatan, sa Torah. So kung mupili ka og rabay, naminaw man ka sa iyahang mga panudlo, kay iyaha man ang panudlo, pagtulunan, imo na siyang dawaton. Dawaton nimo kung giunsa paghubad sa rabay. Nasabtan ba nato mga igsuon? Nasabtan nato? Ang mga prioridad sa rabay, ang mga mithi sa pagtulunan, baruganan o standard sa rabay. Unsa man ni ang pamatasan sa kinabuhi, mao ni standard no sa usa ka rabay, ang pamatasan sa kinabuhi, ang pamaagi sa pag-ampo, ang iyang pagsabot sa kabalaan ug ang misyon o tahas sa rabay. Apan
ang yugo sa mga leader sa reliyon, usa kadugang. Tanawa mga igsoon ha. Ang yugo o palasanon, pagtulunan sa usa ka leader sa relihiyon, usa kadugang sa Torah. Dugang pa, gidugangan nila ang Torah. O kininailhan nga mga tradisyon nga gipasa sa oral tradisyon. Okay. So, sama pananglitan, dunay duha ka mga tunghaan sa panghunahuna sa panahon ni Jesus. Atong balikan kini nga yugo, no? Ang mga Jewish people, aduna sila'y 613 nga balaod. 613. Naa sa Torah. 613. Kining 248, mao ni ilang buhaton. Out of 613, naa sila'y 365 nga balaod o ginadili. Nga dili nila buhaton. 365. But pasabot, adlaw-adlaw, di ba? Sa usa ka tuig, pila man? Pila? So 365. But pasabot, adlaw-adlaw na ay ginadili sa ilahang balaod. Sayon ba lisod? Lisod. Mas nilisod pa. Nga man, gipunan man ni ining mga rabay. Na sila'y kaugalingon nga mga pagtulunan, nga ilang ipamugos sa ilahang mga talmid. Kini mga reliyoso nga mga leader. Okay? So, sa panahon ni Jesus, adunay duha katunghaan. Una, ni Rabbi Shammai. Okay? Kinsa daw? Shammai. Nga nagsubay diin. Gisunod nila ang labing stricto, very strict. No? Kini si Rabbi, iyang labing stricto o pigot nga pagpasabot o paghubad sa kasulatan o Torah. Sama pananglitan sa hisgutan sa divorce. Ang pagtulunan ni Rabbi Shammai nag-ingon nga ang usa ka lalaki mahimo lang makigbulag, makigdiborsyo sa iyang asawa kung doon na kini seryosong sala. Unsa maning seryosong sala? O grabe nga sala. Ang grabe nga sala kay ang panapaw. Adultery. Okay. Kung manapaw ang babae, adunay katungod ang bana nga bulagan. I-divorce ang iyang asawa. Maunay pagtulunan ni Rabbi Shammai. Okay. So, aduna pa'y usa ka rabbi. Si Rabbi Hillel. Kinsa kuno? Rabbi Hillel. Si Rabbi Hillel kay mas maluluyon siya. Mapaigo-igo ang iyahang pagtulunan kumpara kay Rabbi Shammai. Okay. Duha sa iyang gihisgutan, sa gihisgutang diborsyo, ang iyang yugo nag-ingon o nagtudlo. Mao ni ang teaching ni Rabbi Hillel. Okay? Si Shammai, very strict. Very strict siya, nga usa ka rabay. Kung dili lang pagpanapaw, dili nimo bulagan ang imuhang asawa. Pero kini si Hillel, si Rabbi Hillel, mas maluluyon siya, no? Atong tanawon. Ang bana, mamahimong makigbulag sa iyang asawa sa bisan unsang dili makapahimuot nga butang sa iyang bana. Dali ba nga pagtulunan? Sayon raban nga sundon? Ha? Kining panudo ni Rabbi Hillel? But pasabot ang bana mahimo niyang bulagan ang iyang asawa kung dili lami muluto. Dili kabalong manglaba. Hugawan sa balay.
Maingon ang rabay, mahimo na nimong bulagan, kay way ayo. Mao nang iyahang standard. Mao na iyang panudlo. Nasabta nato mga igsoon. Kinsa tong rabay? Shammai og si Hillel. So kining duha nahimos usang kinadak-ang panaglantugi, great debates, no? Ngano man na nagbangi ang mga katawhan sa kapanahunan ni Jesus. Nahinumdaman ninyo katong istorya sa Biblia nga naay usa ka Pariseo nga miduol kang Jesus aron mangutana sa iyahang opinyon o baruganan bahin niining duha ka panglantaw niining nga lalis kay naglalis naman ang mga tao niining baruganan ni Shammai ug ni Rabbi Hillel. So pero tanawa mga igsuon no. Tanawa. Kining lalis nga nag-ingon. Niingon ang kining Pariseo. Gitugot ba sa balaod nga makigbulag o bulagan sa bana ang iyang asawa sa bisan unsa nga hinungdan? Sa laktod nga pagkasulti, ang ilang tinuod nga pangutana ni ining Pariseo mao ila lang giipit, no? Gitrap lang nila si Jesus. Kung kay Hillel ba siya or kay Shammai ba siya. Okay? So, ang ilahang tumo nga pangutana kay mao kini. Rabbi, kang kinsang pagtulunan og otoridad ang imong gisunod? Kang Hillel ba o kang Shammai? Apan wala mo pili umibalibad si Jesus sa bisan asa sa ilahang mga posisyon o baruganan ug mibalik hinuon siya sa orihinal nga plano o katuyuan sa Dios nga anaa sa Genesis o sa Matthew 19. Nga kung kinsa matong gihiusa sa Dios pagminyo walay makapabulag. Ang makabulag lang nila ang kamatayon. Okay. So doon na usab nga mga yugo, kining mga Pariseo, nga naghimo hinuon sa balaod, sa Torah, nga lisod sundon. Lisod na gani sundon ang Torah, 613, gilaliman ka. Unya naapay 365, nga balaod, everyday. Nga imo gyud nang sundon, di ba? Nagkalisod na gani ni samot kabugat. Nagkalisod sila sa pagsunod. Sama pananglitan sa istrikto nga lagda sa adlaw sa igpapahulay. Ginadili nga magdala og higdaan o banig ang mga kanaganing naisakit. Ginadili ang mag-ayo sa sakit. Tanawa sa Sabat. Kay holiday man na. Ilang gipunan. Panudlo kini sa rabay. Dili mahimo magdala og banig. Dili mahimo nga imong ampuan tong naay sakit. Kanang mga masikiton sa adlaw sa igpapahulay. Doon na sila ihap kung pila lang kalakang ang mahimo nimong buhaton sa usa ka tawo during Sabat. O gilalisan pagani kung itugot ba nga magbitbit og dagom. Na dagom lang na ha. Dagom lang. Gilalisan pa na nila. Kung mahimo bata makabitbit. Di ba lisod kaayo magpuyo sa panahon sa mga Israelita? Di ba? Apil usab ang mga ritual sa pangpanghunaw. Siyempre, manghunaw man jud ta, di ba? Apil pa ang pangpanghunaw. Diin dili gayod sila mukaon, gawas kung sila makatuman sa seremonyal nga
paghugas sa kamot. Ug uban pang mga tradisyon, daghan pang mga tradisyon. Okay. Atong sa ato karon kaning mga Muslim, di ba? Kaning mga Muslim, una na sila mangaon, maghugas na sila og ilahang kamot, og ilahang tiil. Nakabalo mo? No? Mauna mga ng mga CR sa mga Arab, di man tamog ko ano. Basa-basa ang salog. Di ba? Nya hugaw. Ngano man, kay manghugas man gyud sila sa ilahang tiil, manghugas sila sa ilahang kamot. Dili nato na masabtan, kay ngano man kita, kadamak ba aning mga kuan? Pero tradisyon na nila, na ana sa ilahang balaod. Ingon ani man pod ang sa Jewish people. Okay. So ato paning tukion, aduna pa sila'y uban nga mga balaod, no? Kining mga Pariseo. Ang paghatag og ikapulo bisan sa gagmay nga mga hilba, kanang hilba herbs o mga utanon, no? Maghatag mo ana og tithes. Okay. Maghatag mo og tithes, ha? Inyohang mungaan, sabot mo mungaan. Inyong mungaan kung mangitlog na og pulo, kinahanglan maghatag mo sa rabay og tanawa, no? So bisan ningon ana, naa sila'y mga lagda. Bahin sa mga panaad ug daghang mga balaod sa kaputli ug uban pa. Kining tanan nga mga panudlo gisaway sila ni Jesus. Tungod sa mabugat nga mga yugo nga ilang gipapasan sa mga tawo. Ningon didto sa Matthew 23 verse 4. They tie up heavy loads and put them on men's sa abaga sa mga tao. But they themselves, apan sila mismo, are not willing to lift up a finger to move them. Atong makita, nganong gisaway ni Jesus? Nagtudlo mo ni ana, unya kamo gani mismo, wala na ninyo sa atong laktod nga pagkasulti. Wala man gani ninyo na i-apply sa inyong kaugalingon. Istrikto mo kayo, apan wala ninyo buhata sa inyong kaugalingon. Monong gisaway sila ni Jesus. Ang katuyuan unta niini nga mga yugo mao ang pagpanalipod sa balaod o sa tura. Apan kining naghingapin nga mga lagda, mga pagtulunan na himo hinuon nga usa ka madaog-daugong palasanon alang sa mga ordinaryong tao og natabunan na hinuon ang tinuod nga kabubuton og kasing-kasing sa Dios. Hello mga igsoon. Giunsa man niining mga rabay, kay gipunan man nila, gidugangan man nila ang tura. Ilang gipalubog, ilang gipahanap, or ilang gipasalaag sa tinuod nga kahulugan. Kining mga ginagmay nga mga pagtulunan nila. Atong tanawon ang yugo o palasanon ni Jesus. Gihisgutan usab ni Jesus ang iyang kaugalingong yugo. Nga lahi gyud kining itandi, kung itandi sa yugo sa mga Pariseo o sa mga relihiyosong leader o sa uban pang mga leader sa relihiyon o magtutudlo sa balaod. Ang iyang pamaagi sa pagbansay sa mga sumusunod, dili sama sa binuhatan sa mga pangulo sa relihiyon kaniadto. Nagtanyag siya og lahi nga matang sa pagkatinunan. Diin lahi usab ang iyang yugo, ang iyang gipapasan. Lahi ang yugo nga gipapasan ni Jesus. Atong makita kini sa Matthew 11 verse 28 to 30. Katong atong gibasa ganiha. Ningon sa Jesus, "Come to me, all you who are weary and burdened,
and I will give you rest. Kay balo si Jesus, nagkalisod na ang mga tao sa pagsunod, sa pagpasan sa mga pagtulunan sa mga relihiyosong leader. Maong nagtanyag siya. Unya ningan siya, take my yoke. Take my yoke upon you and learn from me, for I am gentle and humble in heart. And you will find rest sa asaman for your souls ay mong kalag. For my yoke is easy and my burden is light. Kini nga mga yugo, gitanyag alang sa bisan kinsa nga adunay kasing-kasing nga nagtinguha nga musunod kang Jesus. Kini alang sa pagpalig-on ang yugo ni Jesus, mga igsuon. Kini alang sa pagpalig-on, pagpabaskog sa mga naluya, sa mga gikapoy. Kini alang sa mga paghupay, sa mga nagbugatan, ug kini alang sa paghatag ug kapahulayan, rests, ngadto kanila, tinuod nga kalinaw ug pahulay. Ang yugo ni Jesus, mga igsuon, usa ka butang nga maghatag og kagawasan sa kinabuhi sa iyang mga sumusunod gikan sa mabugat nga mga palasunon nga gipapasaan, gipamugos sa sistema sa relihon kaniadto aron sila makabaton og tinuod nga kagawasan ni adtong panahona. Ang mga tao natugob, sabot mong tugob. Kinsay nakasabot og tugob? Tugob. Puno kaayo. Ang but pasabot sa tugob, puno kaayo. Ang mga tao natugob sa kabugat. Puno kaayo sa kabugat, sa mga sugo, sa mga tulumanon, nga gipatuman sa ilahang mga pangulo, sa ilang mga religious leader. Apan tinguhan ni Jesus, nga makakaplag sila og kapahulayan, ti unay nga pahulay, gikan ni ining tanan. Muningon siya nga, take my yoke. Take my yoke. Apan angay natong masabtan mga igsuon, tinuod nga giluwas kita sa yugo ni Jesus, gikan sa binuhat nga balaod sa tao sa pagsunod sa lagda, aron magkinabuhi sumala sa kabubuton sa Dios. Pamaagi sa Dios, apan adunay dako og bugat nga tulumanon o obligasyon gikan sa iyang mga tinun-an o sumusunod. Dili kini sayon nga pamaagi. Ang hagit ni Jesus alang sa iyang mga sumusunod, ang pagpasan sa iyang yugo. O dili usa ka sayon nga lutsanan o daling-daling kalingkawasan. Hinomdumi nga nangayo siya og lig-on nga pasalig sa tanan nga kinsa buot musunod kaniya. Isalikway ang iyang kaugalingon, di ba na hinomduman ninyo? Deny yourselves. Ningon sa Jesus, isalikway ang kaugalingon unsa paman. Pasana ang inyong krus, pabilha or timbanga, hatagi og bili ang kabugat sa sakripisyo. Unya, kung natimbang-timbang na ninyo, kung nahataga na ninyo og bili, sunod kanako. So atong makita, si Jesus, wala siya namili. Mauni ako ang kondisyon. Kung musunod mo na ako, mauni ang ako ang kondisyon. Dili man sayon, apan ang yugo ni Jesus maghatag og kalinaw. Amen. Tinuod nga kalinaw. Dunay dako nga bili sa pagsunod kang Kristo. Nagkinahanglan kini og sakripisyo. Amen ba mga igsoon? Apan sa pikas bahin ang mga tao nga misugot o midawat
sa iyang mga gipangayo. Kadtong Ginoo, willing mi. Sa among tibok nga kasing-kasing nga mosunod diha kanimo. Kadtong mga tao nga misugot, midawat sa iyang mga gipangayo, makakaplag og kagawasan og kaluwasan sa kalag. Dili mga mabugat nga mga yugo o palasanon. Hello, mga igsoon. Ang yugo ni Jesus nagpasiugda gayod sa usa ka lalom nga pakig-uban sa amahan. Relationship with the Father. Pakig-uban sa amahan o sa kasing-kasing nga nabag-o sa hingpit. Total transformation. Hingpit nga gibag-o sa Dios. Gihatagan niya kita og pamaagi nga magsubay sa grasya og kamatuoran. Diin duna kitay kusog pinaagi sa gahom sa balaang espiritu. Gaan og sayon ang palasanon tungod kay wala kini nagsubay sa mga lagda, sa mga pagtulunan, sa mga sugo nga hinimo sa tawo o sa mga kabugat sa relihiyon. Karon mga igsoon, ato gihapong makaplagan nga kanang yugo nga aniya kanato gaan ra og sayon. Ing na daw gaan og sayon. Light and easy. Nagsunod kita sa dalan sa grasya, sa gugma, sa kapasayloan ug uban pa. Atong makaplagan nga ang kalinaw ug ang kapahulayan sa atong kalag pinaagi lang sa pagdawat sa dalan ni Jesus. Kini ang iyang halakha. Pag kinabuhi sa iyang yugo o palasanon, maghatag kanila og kagawasan. Tanawa, ang yugo ni Jesus maghatag og kagawasan, kapahulayan. Di ba mas nindot? Way gibog aton? Hello mga igsoon. Unsa may atong pilion? Magpuyuta, ilalom, uubos sa mga relihiyoso nga panudlo o sa panudlo ni Jesus nga sayon o gaan, sundon. Hello. Mga igsoon, dilibot ni Jesus nga kita magapos. Magapos ang iyahang kaugalingong disipulo sa mga lagda, sa mga sugo, sa mga mando, sa pagtulunan o balaod sa tao. Panglanglitan, ang mga Pariseo, mangayo og daghang istrikto nga mga balaod sa adlaw sa ipagpahulay. Sabat. Nga kining mga balaod sa ipagpahulay sa mga Pariseo, nagdala og bugat nga yugo palasanon ngadto sa mga tao. Gihatag ni Jesus ang iyang yugo mahitungod niini nga ang adlaw sa pagpahulay, ipagpahulay, gihimo alang sa tao. Ang Sabbath day, gihimo na siya sa unsa man? Sa tao. Og dili ang tao alang sa adlaw sa igpapahulay. Hello mga igsoon. Gihimo ang Sabat. Ang Sabat nato Domingo man. Di ba? Sa ilaha Sabado mo nang Sabat. So kana gihimo ang Sabat gihimo na siya para sa tao. Makadiskanso ang tao, makapahulay sila. Dili ang tao gihimo para sa Sabat. Gihatag niya ang orihinal nga katuyuan sa adlaw nga igpapahulay. Unsa man, ang pagpahulay, pagsimba, nag-rest ka sa adlaw sa pagpahulay ha, Sabbath day, kinsay nag-take og day off? Day off. Na may day off. Na mahulay mo. Bisan gug nagsuroy-suroy mo. Di man but pasabot nga nagpahulay mo, naghigda mo tibok adlaw, okay? Nagpahulay mo sa trabaho ba? Kinsa man nag-day off dere? Ang uban, wala mo nag-day off? Ha? Ha? Kinahanglan dyan mo mag-day off.
Ha? Ayun nga, ang day off na ako kay maglaba man, mamalansa, maglimpyo og balay. Dili na day off. Kinalang i-relax imuhang mind, imuhang lawas, dili biya ka makina. Ang makina manggani. Unsa man ang makina, muungot-ungot manggani ng makina. Kung wala joy rest ang makina na gani na ikaw, dili makina ba ka? Kinahanglan nimo og rest. Kining mga nagtrabaho sa call center. Kining trabaho sa call center. Siyam. Mag-rest jud mo. Kay nga pag mo adto mig ospital ni pastor, daghan kay mga bata. Daghang sakit. Kadaghanan sa ilang sakit, taas ang blood sugar. Na UTI, na CKD. Uy, kabata pa nila nga na sila kanang CKD kanang kidney ba? Kidney na sa stage 1 man siguro na atilet, no? Stage 1, stage 2. Pag stage 3 na dialysis na kaana. Daghan kaayo mga nagtrabaho sa call center nga high blood. Kabata pa nga namang na high blood. Nga namang taas ang blood sugar. Okay lang kung taas imong blood sugar kung 60 ka, murag accepted pa na, no? No? Kung ano man, ang tana ko, kinigong intao, no? Ano mang kuan sila? Ay, mahilig man daw sila milk tea. Kanang milk tea, dahil niya, mga tambok ay sila. Mga tambok, may gani, ikaw lang ka na tambok, no? Mga tambok ay sila. Kay, ingon sila nga para daw dili sila maluya, mag-coffee, milk tea, na magsagol-sagol na sa imong lawas. Daghan kaing sugar. Mao nga, taas imong blood pressure, mutaas imong blood sugar. Unsa pa? Makidney ka, dialysis ka. Pagkasunod na, pag dili na madil, patay na ka. Mao gani daw. Mao na ang mga igsuon, pwede pod magsabat, magpahulay pod sa milk tea. Ha? Oh. Pwede pod magsabat si milk tea. Kay daghan kaayo ng sugar. Unya, kabalo mo anang sugar? Magic sugar. Para lami kaayo. No? Nya brato man ang magic sugar, gamay ra, tamis na kaayo. So mauna, dili to commercial ha, bikin naman. Okay. Dili commercial. Mauna nga kinahanglan nato og sabat, rest sa ato ang kinabuhi. Okay? Ngano man kinahanglan nato og sabat rest. Mao man ay gisugo ni Jesus. Ha? Hello? Hello mga igsuon. Sa umauna nga, kining adlaw sa pagpahulay, gihimo na siya para sa tao. Nga makapag-rest sila. Okay? So, atong tanawon kining pulong nga sa atong gibasa nga easy. Sayon. Sa Grego, Krestos. Unsa kuno? Okay, sa Grego, Krestos. Ang pulong nga sayon sa Grego kay Krestos. Kini nagpasabot nga sa Binisaya, buutan, maluluyon, maayo, butan, og sakto kaayo, haom kaayo, well-fitting. Sakto kaayo, haom kaayo. Okay. So, kini, interesting kaayo nga kini susama sa pangalan nga, kining Kristos, susama sa pangalan nga, Kristo. Mesiyas. O ang dinihugan, anointed sa Grego. Ang yogo ni Jesus nagpadayag sa iyang kagamhanan, authority. Adunay gitawag nga otoridad o kagamhanan sa rabinikong paagi sa panahon ni Jesus. Kadaghanan sa rabay
gibase ang ilahang otoridad sa ilahang nakatunan, sa ilang nabaw-an, sa ilang nailahan, kaniadto nga mga rabay. Sama kang Rabbi Hillel or kang Rabbi Shammai. Sa latod nga pagkasulti, ang usa ka rabay ang giila. Tanawa ha? Sa panahon ni Jesus, ang otoridad, ang kagamhanan sa usa ka rabay, ang giila. Sila ang naay authority. Gibasi man sa disipulo, sa rabay, sa nagtudlo o nag-edukar kanila. Ang ingon naghatag kanila og otoridad sa paghubad sa kasulatan sa ilahang kaugalingong paagi. Hinumdumi mga igsoon nga at ang pangulong saserdote, chief priest, ug ang mga ansyano, elders, sa mga katawhan miadto ug nangutana kang Jesus. Ningon ang chief priest, ningon siya, katong gidakop na si Jesus. Ningon ang chief priest, pinaagi sa unsang otoridad nga imong gibuhat kining mga butanga. Gi-question yang gipangutana si Jesus, kang kinsang otoridad, kang kinsang rabay, kinsa ang imuhang rabay. Sila kining mga preseyo sa dili direkta nga nungutana kaniya, kinsa ba ang nagtudlo? Asa nimo na nakatunan? Kanang imong gipanudlo, asa nimo nakatunan? Kang kinsang otoridad? Kinsa imuhang rabay? Ang otoridad o kagamhanan ni Jesus gikan sa iyahang amahan kinsa nagpadala kaniya. Di ba? Kinsa man ang pulong? Si Jesus. Si Jesus ang pulong. Siya gipadala sa iyang amahan. Busa ang iyang otoridad gikan mismo sa amahan. Ang kagamhanan gikan sa amahan. Apan diri sa yuta, sa kalibutan, si Juan Bautista ang iyahang rabay. Kay nga namang si Juan Bautista, nainumdumukin sa nag-water baptize kang Jesus sa Jordan River. Di ba? Si John the Baptist, dili ka mahimo bautistuhan kung dili ka tinunan. Kung dili ikaw ang rabay, wala kay katungod nga magbautismo. Mauna nga, kadtong nagsubmit, nagpailalom si Jesus, kang Juan, iyang giila. Nga si Juan Bautista, mao ang iyang rabay sa yuta. Nasabda nato mga igsuon? Nasabda nato online? Si Jesus, adunay mga lagda, adunay mga balaod, adunay mga pagtulunan sa paghubad, sa tura, sa husto, nga paagi sa Dios. Paagi sa Dios. Sakto nga paghubad. Sama sa iyang gisulti. Ningon siya, kamo nakadungog ni ini. Apan ako miingon, nganha kaninyo. Ako, naingon siya. Miingon, nganha kaninyo. Ingon niya na ang ihang otoridad, nga nahingang na-amaze ang mga tao. Atong basahon sa Matthew 7, verse 28 to 29. When Jesus had finished saying these things, the crowds were amazed at his teaching because he taught as one who had authority and not as their teachers of the law. Mauna na amaze ang mga katawhan. Nakita nila kining tawhana, kini si Rabbi Jesus, adunay gyoy gahom, adunay otoridad. Dili lamang siya usaka magtutudlo, teachers of the law. Kay ang but pasabot aning rabbi or rabbonai, kung nadunggan ninyo sa mga palabas, no? Rabbi or rabbonai, teacher. Okay? So, nahingang ang mga katawhan.
sa atong pagpadapat niini, sa atong application niini mga igsoon karon, nagpuyo gihapon kita sa ubos, sa yugo ug otoridad ni Jesus. Amen ba? Nagpuyo ba ta? Sa mga palasanon, sa panudlo ni Jesus. Amen ba? Gihatagan kita niya sa iyang mga lagda. Adunay mga lagda nga gihatag si Jesus alang sa atoang pagkinabuhi. Wala kita nagpuyo sumala sa pagtulunan sa uban, kung dili sumala sa iyang pagtulunan. Wala ta nitipas sa iyang pagtulunan, mga igsuon. Kita mitugyan ngadto sa iyang pulong nga kananga yugo kinahanglan nga magpabilin kanunay ibabaw kanato. Pasalamat ba ta nga naatay Dios nga mapasayloon, puno sa grasya, puno sa gugma, matinud-anon sa iyahang mga panaad kanato. Busa angay siyang daygon sa tanan. Hallelujah. Kay siya lamang ang rabay nga naghatag og kagawasan, kaluwasan, kalipay ug kalinaw. Magpadayon ta sa ato ikaduha nga punto. Kinahanglan nga magpuyo kita ubos sa yugo o palasanon o pagtulunan ni Jesus sa atong panahon karon. Ang yugo ni Jesus kay wala nagbago. Wala nagbago ang pulong sa Ginoo. Si Jesus wala nagbago. Siya, He's the same God. Amen. Yesterday, kaniadto, karon, og ugma. Dili magbago ang pulong sa Dios, ug si Jesus wala magbago. Ang iyang yugo kay sayon sa gihapon ug ang iyang palasanon gaan. Busa nagtawag siya sa mga tao nga moduol kaniya kadtong mga gikapuyan, kadtong mga gibugatan, nabugatan nga nagpasan, nagsagubang sa kinabuhi sa mga kasuguan nga binuhat sa tao. Buot niya nga hatagan sila og kapahulayan. Kapahulayan alang sa ilang mga gikapuyan ug naggubot nga mga kalag. Walay laing dapit mga igsoon, diin kita makakaplag o atong makaplagan ang kapahulayan gawas kang Jesus. Sa Ginoo lang jud nato makaplagan ang tinuod nga kapahulayan, ang pagdiskanso. Ang Ginoo siya ang Diyos o Ginoo. Yehova sa adlaw sa ipagpahulay. O Yehova o Ginoo sa kapahulayan, the God of rest. Amen ba? Gawas ni anang pangalana, wala. Dili ta makakaplag. Dili ang ato ang success, dili ang ato ang bahandi, dili ang atong kaharuhay nga mahatagan ta og satisfaction kung dili sa Ginoo lamang. Amen. Bisan pa man nga adunay bugat nga mga katungdanan sa pagsunod kaniya, apan kadtong magpasakop sa iyang mga sugo, kanunay gayod ng mga kaplag o kapahulayan alang sa ilahang mga kalag. Amen. Kita isip mga disipulo ni Kristo, mga magtutuo, dagan man tang mga problema, di ba? Kinsa goy walay problema. Kinsay walay problema dire? Tanan, gamay, dako, medium, large, small, medium, and large. Unsa pan extra large, XXL, double XL, triple XL nga problema. Apan ang kamaayo kay naaman ta sa ilalom sa gugma ni Jesus. Anaaman ta sa mga bukton ni Jesus. Aduna tay kapahulayan. Unsa man kabugat ang atuang gisagubang, adunay kapahulayan, adunay katubagan. Amen ba mga igsuon? Maunay kaayuhan. Hello. Maunay kaayuhan kung naatakang
Naatang kang Kristo. Hallelujah ba? Maunaingon siya, duol ka mo. Come to me. Duol ka mo. Take my yoke. Kuhaang ako ang yugo. Kay ang iyang yugo gaan ug sayon. Dili bugat. Dili lisod. Ug wat dili ka palisod-lisuron. Kay kining yugo ni Jesus dili binuhat sa tao. Kung dili sa Dios. Hello. Mao nga kinahanglan kita muduol gyud kang Jesus. Kay kaniya lamang nato makaplagan ang tinuod nga kapahulayan. Amen ba? Mutuo ba mo ni ana? Mutuo ba ang mga nagtanaw online? Ingin ako, mutuo mo, agree mo, amen, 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 amen. Bisan pa man, adunay bugat nga mga katungdanan, ang mga magtutuo, ang mga talmid ni Jesus, kita gihapon adunay kalipay, kalinaw, kagawasan, ug kaluwasan. Amen. Diha lamang kaniya, kita makatagbo, ug tinuod, tiunay, nga kalipay ug kalinaw. Niining atong panahon mga igsoon, ang yugo, kinahanglan nga ana gihapon ibabaw kanato. Magkinabuhi kita, sumala sa iyang pagtulunan, ug dili sa mga padnudlo, sa mga mini, ug mga bakakon, nga mga magtutudlo, ug mga mini, ug mga bakakon, nga mga propeta. Kabalo ba mo karon mga igsoon nga daghan kaayo karong bisan sa net. Naaman ang Holy Spirit no sa ato kinahanglan na atay gitawag og discernment. Daghan mang mga panudlo diha sa online, mga reels. Abi ba nimo tuog mao gyud to ang wali. Mga igsoon, mangayo ta sa balaang Espiritu Santo, isakto ba ni o dili? Kay aron dili ta mutipas sa pulong sa Dios. Daghang karong mga Kristohanon, nagsalig na lang sa pulong niining mga false teachers, niining mga false prophets. Hinuon kini natagna naman nga sa huling panahon, naanata sa end times. Daghan ang manggawas, mga mini nga mga propeta, mga mini nga magtutudlo, o daghang mga Kristohanon nga musimang ug mutipas sa mga pabnudlo sa Biblia. Naamang gunay spirit. Spirit of kanang deception. Spirit of deception. Magtutudlo sila apan ilang gituwis ang pulong sa Dios. Mauna nga, di ba, moingon jud si pastor nga, basahon ang Biblia, basahon ang Bible, basahon ang Bible. Every time, basahon gyud ang Bible. Kaya nga naman, para dili ta mutipas sa pulong sa Dios. Amen. Amen. Daghan karon sa online, sa Facebook. Mauna nga, dili ta magpa unsa ni dili ta mutuo sa mga mini nga mga magtutudlo. Kay ilan ang kaugalingon nga tudlo mga igsuon. Dili na sa Bible, wala na sa Biblia. Hello. Hello. Mo nang kita ang atuang pagtuo, ang atong pundasyon, ang Bible gyud mga igsuon. Hello. Mga igsuon kita kita ug sama sa usa sa gitudlo ni Pastor kanato sa miaging Domingo, last Sunday, last week. Gibugkos kita sa iyang pamatuod, testimony. Gisilyuhan kita sa iyang balaod. Naatay sil. Nga panag-iya ta sa Dios, panag-iya ta sa balaang Espiritu Santo. Naa ang Espiritu Santo kanato.
Hello, wala man tapasagdi sa Ginoo. Hello. Ang iyang pagtulunan kinahanglan natong puy-an, pinaagi sa iyang grasya ug gugma. Magkinabuhi ta niini sa mga teaching, sa mga pagtulunan ni Jesus. Tungod kay ang iyang pulong, sa iyang pulong kita makakaplag og kapahulayan alang sa ato ang mga kalag. Walay laing maghatag og kapahulayan sa atong mga kalag kung dili si Jesus lamang. Amen. Ang tibuok katuyuan sa panudlo o sa yugo ni Jesus, ang tibuok katuyuan ni anang tanan mao ang pagkat-on gikan kanako. Di ba niingon si Jesus, learn from me. Magkat-on kamo gikan kanako. In verse 29, niingon siya, di ba, sa atong gibasa? Take my yoke upon you and learn from me. Makat-on kamo kanako, for I am gentle and humble in heart, and you will find rest for your souls sa imong mga kalag. Subot pasabot, sa iya lang nato makaplagan ang tinuod nga kapahulayan, ang rest. Ang pagkat-on mahitungod sa Ginoo mao ang labing importante nga bahin sa ato ang pagka-tinunan. Niining dapita nga matag tinunan kinahanglan nga magsugod. Unsa kuno? Magsugod sa pagkat-on. Ang pulo nga pagkat-on sa Grego mao ang Mateo. Kung ang imong ngalan Matthew, no? Ang imong mangalan Matthew, sa Grego Mateo. Okay? Nga konektado sa pulo nga Matitheo. Ug usa ang but pasabot na ana, usa ka disipulo o tinunan. Kinahanglan usab kita nga mutubo o mupadayon sa pag-aton may tungod kang Jesus. Isip iyang mga tinunan niining panahona. Nagkat-on kita mahitungod kaniya o kini usa ka padayong pagtubo. Padayon, continual, nagapadayon, walay paghunong sa pagkat-on sa pulong sa Dios. Nagtubo kita. Kinahanglan natong itaod ang yugo. Sama ganiha sa katong picture, no? Atong itaod ang yugo kanato sa kinabubuton. Kinabubuton, ibig sabihin willingly. Kinabubuton nga pamaagi. Unya palandungon nato kini. Nagpasabot kini nga mamahimo kitang kaabag. Sabot mo kaabag? Mahimo kitang kaabag ni Jesus sa yugo. Sama sa duha ka baka nga giyuyuguhan pag-usa aron magdaro sa kaumahan. Tanawa ng baka, giusa sila. Ang iyang yugo diri kanato, maghimo kanato nga mudawat ug mupuyo sa iyang mga pagtulunan, magkinabuhi sa iyang gitudlo ug kita magbuhat uban kaniya. Mukuyog ta kaniya ngadto sa kaumahan aron mangita sa pagpangita ug dugan pa nga mga gikapuyan nga mga kalag. Atong atong pangitaon kadtong mga gikapuyan nga kalag. Hello. Dili kita angay nga magkinabuhi ubos sa mga yugo nga binuhat sa tao. Ang ubang mga tao naning kamot sa pagkat-on sa mga lagda o sugo nga binuhat sa tao ug dili kang Jesus. Kadtong sa Manila pamina ay gitawag og fathering. Ambot na aba ni diri sa Davao. Atong mga panahon mga 1980s, no? Na ay gitawag og fathering. Ang but ani pasabot kining fathering, pila imuhang kwarta sa bangko. Asa ka mo bakasyon? Asa ka nagpuyo? Kabalo siya. Ang usa ka miyembro ni iniining kapunungan or simbahan, ang pastor, ang tawgo nila og father. Dili pari ha. Pastor ni siya. Apan gitawag nila ni og tatay, no? Kay murag fathering and shepherding. Ang diri naa ba ni shepherding and fathering sa Davao? Wala pa mo kadong og ana?
Naa daw. Fathering ug shepherding, no? Kay balo sila tanan. Asa ka mulakaw, asa ka padulong, tanan sa imuhang kinabuhi kabalo ang kinahanglan kabalo ang pastor. Kung dili gani kabalo ang pastor, sala kaayo na nimo. Dako kay nang sala. Gusto ba mo ana? Ha? Nga tala hasta siguro pag adto nimo sa CR, kinahanglan isumbong pa nimo sa pastor. Hasta ang imong i-order sa restaurant, kinahanglan kabalo ang pastor. Kay fathering good, shepherding. Unya, ang panudlo, kung dili gani mo musunod niya, dili mo musulti niya, sala na nimo. Unya, ikaw, maaksidente ka, magkasakit ka, maingam na sila. Kay wala maguna ni sunod. Maunang nagkasakit na. Maunang nagkaingon ana, kay wala man na nagsikreto man na. Naa man ay tinaguan. Gusto ba ninyo mupuyo mo ingon ana nga lifestyle inyong kinabuhi? Ha? Walay freedom. Nagpuyo mo sa kahadlok, uy, mabawaan unya ni pastor, hala nakasala ko. Imbes hinuon nga, sa Ginoo ta accountable, sa pastor na hinuan. Hello. Sa pulong ta accountable, sa pulong na hinuon ni pastor. Hello. Hello mga igsoon. Kung moingon mo nga magtindog ko og business, moingon gani siya og dili, di juga makatindog og business. Naani siya sa Quezon City, madam. No, kini usa ka church nga naami kaubanan sa una dito sa Manila. Didto siya. Nibalin siya didto. Niya na-shock siya nga, uy, mao di na ako nasudlan. Mao di na ako nasudlan. So, mga igsoon, mauna nga, aron dili ta mo tipas, asa ta mo sandig, asa ta mo salig, sa pulong sa Dios, sa Biblia. Kay ang yugo ni Jesus, gaan ug sayon. Ang yugo sa tao, binuhat nga mga balaod, bugat nga palasanon. Hello? Hello? Mauna nga, bisan unsag pagpaningkamot sa usa ka tao. Maningkamot siya nga musunod sa mga sugo. Dili niya mabuhat. Adunay mga tao nga nagpasan sa yugo sa reliyosong legalismo, panudlo, pagpanghimaot, condemnation, cultural nga mga expectation, mga lagda, balaod sa tao, mga tradisyon, ug uban pa. Naapa kaniadto katong bago-bago pa nga Kristohanon, unya na ako'y nakita nga naa siya sa choir, niingon, naapog ko'y nadunggan, nga karaan na sila nga magtutuo, niingon siya nga, tanawa na siya nga naman ang nagsuot og pants. Bawal man na. Bawal na sa atua nga magsuot og pants. Kala, ngano ka ang bawal? Pareho de sa Katoliko. Kay sa una kami, katong sa Katoliko pa, dili mi makasulod sa simbahan kung naka-pantalon mi. Kay ngano, tubuan ko numi og ikog. Mao gani sulti-sulti no. Makatawa ta, pero mao jud na gisulti sa amoa. Musimba mo, ayaw gyud mo sa amoa sa Cebu. Mga karaan man to kaayo. No, mga 1960s pa man to. So may ayaw mo pagsimba gani mo, ayaw mo pagsuot og pants kay tubuan mo ikog. Uy, hala, di jud ko. So, mahadlok man ka nga tubuan kag ikog, di jud ka magpants. Kinahanglan na kay Burunda. Sabot mo Burunda? Sabot mo Burunda? Karang Burunda ba kana bang ana? Ha? Belo. Panindutay. Kay ngano man, giubanan ka sa Ginoo kung nindot imong Burunda. Yun, maunay mga pagtulunan nga akong masulti nga buktot. Okay.
Wala na taana, gawas na taana mga igsoon. No? Mauna nga, kini mga tao nga nagpuyo niini sa mga pagtulunan, unsa may mahitabo sa ilaha. Uy, hala, naay kahadlok, di ba? Nakabay kagawasan? Wala. Naamang kay kahadlok. So naglibog hinuon ka, kay nga naman gihukman naman ka. Makasalanan ka. O, di ba? So, git-condemn pa ka. O nya ilaw na nakalapas ka sa balaod sa Dios. Apan ang tinuod nga lagda. Ang tinuod nga lagda o balaod sa Dios, di ay mga igsoon, ang yugo o palasanon ni Kristo kay, unsa man, sayon. Gaan. Hello. Muna nga, imbis, ikaw, kung musunod ka ini sa mga panudlo, sa mga relihiyoso nga leader, mga rabay, imbis makakaplag kag kapahulayan, ang mga tinuna ni noon na samok, ug nangalibog, ug ang uban, gihukman na, sa sala, gipanghinaot na, tungod sa ilang ginuhuna nga sila, pagpalapas sa balaod sa Dios. Apan ang tinod lang di ay kadto kay binuhat sa to sa mga tao. Ilang nakatunan sa sayop nga mga yugo o palasanon, mabugat nga mga pagtulunan. Niini giilog ang kagawasan, ang mga tao nga luwas nahimo na hinuong ulipon, slave. Imbis nagpuyo ka sa kagawasan, nahimo ka hinuong slave, ulipon na usab sa mga yugo sa tao. Busa siguro doon nato mga igsoon nga magkatunta sa tiunay, lunsay nga mga yugo atong makatunan ang yugo, ang tinuod nga yugo ni Jesus. Ug dili ang mga pagtulunan ni ining mga relihiyoso. Hello. Palandungin ninyo ang mga yugo ni Jesus. Walay mga sumpay. Naabay sumpay? Walay mga sumpay, walay dugang. Kay nga naman, nakabutang mampod na sa Biblia, di ba sa Revelation? Ang pulong sa Ginoo, walay sumpay, walay dugang. Kining atoa, kung sumpayan natong usa kadat na, dili na insaktong Yeshua o Jehovah. Butangan lang natong usa kadat. Apan ang pulong ni Jesus, walay ang teaching, ang pagtulunan ni Jesus, ang balaod ni Jesus, walay sumpay, walay dugang. Kini direkta gikan sa balaod sa Dios Amahan. Amen. Ang paggat-on mahitungod kaniya maghimo kanato nga mas musunod ug mas mahiusa kaniya. Tungod ni ana makat-on kita unsaon pag-alagad sa Dios, uban ang kagawasan, kalipay ug kapahulayan. Amen. Gikalipay nato ang pagkinabuhi, ang pagpuyo sa pulong ug ang pagtulunan ni Kristo. Ang pagtulunan ni Kristo dili usa ka gibug-aton para kanato. Hello. Hello. Busa tungod ni ana mamahimo unta kita nga mga magpas-an diha sa atong kaugalingon ug diha sa ato ang lig-on nga yugo ni Jesus. Amen ba mga igsoon? Kini mao ang yugo sa kagawasan ug dili sa pagkaulipon. Galatians 5 verse 1. It is for freedom, ingna daw, for freedom that Christ has set us free. Busa, stand firm then, and do not let yourselves be burdened again by a yoke of slavery. Gawas nun na kita. Anaan na kita sa panudlo ni Jesus. Gawas na kita sa mga mini ug mga dugang nga mga balaod. Atong sundon, atong kuhaon ang yugo ni Jesus, ang panudlo ni Jesus. Kay ang iyahang panudlo ni ingon siya, gaan ug sayon. Amen ba? Amen.
Natay nakatunan. Hallelujah. Hallelujah. Lisod ba? Lisod? Natay nakatunan?